Matud pa ni Apostol Juan, kung kamo nasayod nga siya matarong, kamo nasayod nga ang matag-usa nga nagabuhat sa pagkamatarong gipanganak gikan kaniya. Ang inadlaw-adlaw nga pagkaon sa atong mga kalag nga mabasa sa unang Juan 2, tudling 29. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugto ning atong sugilanon. Unsay kong paminahon, Mama Amanda? Sayod ka na. Barangan si Matilde. Barangan usab kining imong inahan. Immortal na kung kaaway si Matilde. Way katapusan ug way kamatayon ang pagdumtanay sa ilang mga kaliwat, batok sa atong mga kaliwat. Buwagi si Loretta. Mama Amanda. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwa. Dili, Mama Amanda. Musupak ka! Dili ko kinamahimo. Dili ka bungol! Nabati nimo ang akong gisaysay diha nimo kung unsa ang kasaysayan sa ilang mga kaliwat ug atong mga kaliwat. Nabati nimo kung kinsa ang makaluluoy ug halos kanunay alkanse sa sambunot ug bugno sa mga abilidad ug kalaki sa duha ka mga kaliwat. Halos ang atong mga kaliwat ang makaangkon ug mag-antos sa kasakit tungod kay gikunis-kunis sa ilang mga kaliwat ang mga kasing-kasing sa atong mga kaliwat. Kaniadto pa pagsugod og turok sa ilang mga kaliwat ug sa atong mga kaliwat. Mikitib og kaluha ng daan ang kasina. Pangabobho, kaligot-got, kapungot, pagdumot, ang way katapos ang pagbinarangay og barang, paktol, inusigahi og ose. Ang way kamatayon tungod kay way hunong ug way katapusang engkwentro og pinatsyanay sa ilang mga kaliwat ug sa atong mga kaliwat. Kay dugo si Loretta sa mga kaliwat ni Matilde. Dan apil siya sa pinatsyanay sa ilang kaliwat, patok sa atong kaliwat. Hatagan ka na kog mubo lang higayon. Kinahanglan pahimuslan mo ang ihatag ko nimong mubo kaayong higayon. Nga kalimtan mo ang anak ni Matilde. Kinahanglang magdali ka. Ayaw yun langay-langaya ang pagkanlat ni Loretta sa imong kasing-kasing kaysa tusok-tusokon ni Matilde ang imong kasing-kasing. Tinguha agyod ka na pag-ayo. Kaysa maapsan kita o maunhan sa kamangtas ni Matilde. Timani, wag yo'y bisan gamayng kalooy. Labaw ng way gugma. Tungod kay wa makaila og dili gyud makasabot ang ilang kaliwat og atong kaliwat kun unsa ang tuong gugma. Apa na kayo nagugmaay kami sa Loretta? Tinuray nga gugma. Malaos ra ka na. Nagminahalay kami sa Loretta. Malaya ang maong pagminahalay. Masunog kadto sa pagkaagyo. Tungod sa way katapusang dilaab sa kapungot o kaligot-got. Musangpot ra gyapon ngadto sa pagkaabo tungod sa way kamatayong dinumtanay o kasilag. Padparon ra gyapon kini pinatsyanay sa ilang mga kaliwat, patok sa atong mga kaliwat, Antonio. Buwagig yun si Loretta. Si Tony. Hello. Ay, Magka. Di apa sa amo. Nag-ilis na ko. Wala ako karon taod-taod sa eskwelahan, ha? Ikaw, hain naman ka. Di anak ko sa eskwelahan. Paabuta lang ko diha. Naanak ko. Bye. I love you. I love you. Murag na ay problema. Murag na cool. Ha! Noong salis Dominic, gituyog yung maglangay-langay aron ng passport ako, ani?
Gigusla akong maayo. Dara ko si mo. Ay! Oy, Dominic. Maayo kay niya ka na. Kay ugwa pa ka. Wasan ko. Kuha nagkamot ni mo sa labisa, Lucrecio. Ah. Kay butan ako ni. Unsa man na, Dominic? Oy, kakusmod ko ni mong nawo nga suod man kay ta. Suod ang amigo, no? Pikat, Lucrecio. Puwa kayo. Bebe, asa be, puwa ba? Oo, pikat. Luspad naman na. Ano naman na? Noon sa ka, Dominic. Oy, suod ta. Dominic, Ano, oy. Oh, Unsa man? dili ko yung apelyido na ko, buang. Aw. Ati, kita. Ay, tao. Ati. Oh, tanawa. Tik-ati ko, no. Unsa man? Oh, ano ko po tragot Sara? Unsa man? Imo na rin suyo pa ko sa kanoodles nga usa ka panaksan? Or ako rin mo na ni noodles? Put ba na? May war ko mamaw sa mo kay ipakaon ko ni mong noodles ha. O nyot, mao ba kay pagbuti mo nyot? Agay. Kainit, oy. Napaso ang akong lagos pa. Ma? Mama Matilde? Dara ko sa imong atubangan. Kuan ma, ato na ko sa eskwelahan. Mama Matilde? Hubo ang imong uniforme. Dili kam eskwela. Ha? Gusto ko makiksulti nimo bahin anang ginganag Antonio. Kinahanglan mo tugan ka nako sa tinuod Loretta. Unsag gyud ka ng Antonio sa imong kinabuhi. Mama Matilde, may importante ming buhaton karong adlaw sa eskwelahan, ma. Ako mo ay matuman, Loretta. Dili ka ma-eskwela karong adlaw. Busa balik dito sa imong kwarto. Hukasa ka na imong uniforme. Pag-ilisog para sa bay. Loretta. Ambig imong cellphone. May nag-text. Loretta. Ikaw ang masunod, ma. Unsa pa? Unsa pa? Ikaw ang matuman, Mama Matilde. Dani, tono lang imong cellphone. Pag-ilis na. Tony. Nyot, wa mo reply sa imong text, Loretta, nyot? Oy. Asa ka, nyot? Nyot! Oy, nyot, asa ka, nyot? O, nyot! Oy, Tony! Yung tingog. Gis na ba na kong beauty na? Pastila, no? O, ni in love na ko eh. In love! Napugon, tikang buang nga kabre mo. Huwag di pagkapabot, bisag pila lang ka minutos, no? Di na mahimutan kung malangay lag-abot ang iyang munyeka. Magbugot na yung naong. Amang hilabot man siya ka, Dominic, oy. Ay, gapil-apil ha. Oh, ay ikay nga pilapil. Ilom. Hilabot mo ka. Kaswerte niya, kagwapang Lorita niya si Antonio. Ang nakain dagway nga ipares ni Lorita. Niya mag-iningon na inana. Magpasuko-suko ba kung madugay? O sa'yo nga, ipares yun yung Lorita. Ano ka rin niyang Ay gani kay ginespitahan siya Lorita. Ikaw bagyo, Dominic ba? Ikaw mayang-ang. Siyang-ang. Ikaw, kay bisang mamatay ka, di gyud ka makaangko na lang Lorita sa imong kaibog niya. Wag yapon kay mahimo. Wa man kay ang imong dagway do. Pero may mga panos ng tao ng naon ni mo. Ano? Bagay ba ta, Lucrecio? Bagay, bagta. Ay, Bagay. sali ka dako kag lawas na unsa mo eh. Nay dagway nimo, Dominic. Murag yung gagiutan pero sa agta. Hoy, Ah, bayari itong imong utang sa kantin, ha? Bayari dito! unsa ka dugay na to? Katulo na tayo balik-balik first year. Karon 40 na ta. Karon pa yun ko niyo mabalili. Papa sa to, Dominic! Loretta! Mama Matilde! Nag-unsa ka pa man diyan sa imong kwarto! Gawas na! Basig niya na to din ipay mo. Abutan lang dito. Unsa man gyud problema niyo? Sultihi ko ko. Puna na to. Hapon na naman.
Dungagan ba? Ay, dungagan. Samot. Dungagan, hindi na dungagan imong problema. Ay, tarungan na to. Unsa man yun na, bebe. Unsa man. Hilom na, Progresyo. Sipop yan akong Iduta pa na mo. Huwag tang na problema. Na, duta. Gubat-gubat na dito. Huwag mong gitubag. Huwag mong reply. Daan ba ko? Wala laing suod sa imong utok si Loretta. Yun lagi. Ay, masang barre. Lincoln. Oh, Lincoln. Kung wa ko malimot, gipangutan ako na ikaw bahin anang Antonio. Apan maayo kang mulihay sa mga pangutana. Kung tinuod kang niingon nga ako mo ay matuman o masunod sa imong kinabuhi. Dan karong higayuna, kinahanglang musulti kagit nako sa tinuod. Unsa kini si Antonio nimo. Akong classmate. Dili mao ang imong tubag. Unsa kini si Antonio nimo. Suod kong higala. Dili mao ang tubag. Unsa kini si Antonio nimo. Ug unsa ipasabot si ang mga text din sa imong cellphone. Doon na sa dakong katungod nimo. Nagkaupos na nga kung pailom og pasensya nimo. May relasyon ming duha. Karuha! Hinikukma. Naaraman lagi na. Kisay iyang kagikan. Kinsay iyang kaliwat. Kinsay iyang kaliwat. Kinsay kaliwat ni Antonio. Kinsay kaliwat ni Antonio. Kinsay kaliwat ni Antonio. Kinsay kaliwat ni Antonio. Kinsay kaliwat ni Antonio!